Nang hapon sa tanan mga ka-idol, mga followers. Ata karon diri sa Mantikaw. Kung di na maligya kami short jogger pantalon sa among mga ano, ligya ang akong partner nagtulog-tulog kay bago pa ni huno ang ulan. Pasilungan na mo ang mga sakinan kay para di mabasa sa ulan ang mga baligya, mga shorts jogger pantalon. Ata diri karon sa highway sa Poblasyon Mantikaw, Misamis Oriental. Hindi diri kita karon baligya ug mga ukay-ukay shorts jogger pantalon. Aw paning sukay ang ulan ganiha guys, mo nang nagpasilong mi kay sukay ulan ganiha. Karon pa ni huno-huno ang ulan. So pag mo unang nagmisig maayo, drive na ko sa akong sakinan. Mao ni ang kinabuhi sa putri guys. Wala magpili niya sa kung sa imo ang nahuman sa kinabuhi. Ang importante nga na sa trabaho. Marangal nga trabaho. Bisag kinanilan pod ulan init ang among isagubang sakripisyo matag adlaw para makakita og kwarta ay makasustinar sa kinahanglanon sa matag adlaw, labi na makahatag sa financial support sa atong mga minahal sa kinabuhi. Yang atong panagsikay-sikay sa matag adlaw muna ang grasya nga gihatod sa Ginoo. Usa atong pasalamatan ang labaw makagahom mga Panginoon ug ang atong usog magumika niya kay ang Ginoo ra gyud nahihibalo sa tanan. Ta magpunta sa tanan natin sa Balakaw. Sa mga pagbinog natin sa tao, sa kamot sa kinabuhi. Pag kita ilang buon o ayaw nga atong dagan sa atong sagsag nga kinabuhi para sa atong sagsag nga pamilya. Ano siya mga ka-idol, ang mga kuan diri lugar sa poblasyon sa Mantikaw, sentro poblasyon. Pamilya Susuroy kay ulan pa kayo. Karon medyo mo unong na ni tinda na balik display na po sa merkado. Mo ni mga ka-idol lang among kuan negosyo. Okay. Nya talagayan na. Ikapoy yung si tuklo do kariton. Wala kapoy guys, basta kwarta ang atong pangitaon. Kita na yung hinalamtag kwarta sa matag adlaw para makapalita sa atong mga kinahanglanon. Una ang atong pagkaon gid. Maoy ang dawan na atong kinahanglanon sa atong lawas ug ang tubig nga atong giinom. Hey guys, sinaasa ra mi nakapaingon ani tuklod ukay-ukay. Tuklod sa mga maliga nga short jogger pantalon ukay-ukay. Pinaagis sa karipon. Pero kung isipon nimo guys, ako na kani katabang sa among kinabuhi. Ay mao niya na ning negosyo mo ni nga nakapalit niya ning cellphone mo uban pang mga butang nga among hinaguan. Dili lang usab ana kun dili sa among mga pagpanikamot sa kinabuhi makasuporta mi sa among mga minahal sa kinabuhi. Ug kung sa imong nahuman sa tao dili ka mag-underestimate bisan pag unsay imong nahuman unsay grado nimo di ay. Ang importante nga naatay trabaho kanunay o matag adlaw na kita tagkwarta sa matag karon og unya pinaagi sa labaw makagahom ang Ginoo. Mura gyud ang atong panangpanan sa tanan. Ano siya mo try sige sa matag adlaw. Sa una na ito, pasalamatan ng Ginoo. Pasalamatan. Thank you Lord. Please like, comment and share guys sa buong FB page. Salamat kayo. Salamat kayo mga ka-idol. Patuloy lang tayo pagsuporta sa bawat isa. God bless. See you tomorrow sa lain akong destinasyon sa pagpanikamot. God bless.